Sana, lagi ang bana. Mau din ba kung nakapalit? Mau lagi. Oh, asa mo. Tuyok mo dito, tuyok mo. Kanang sir pa di alam ni sir kay wa man mi kuhaon mo agir man ang tami. Di na lagi ni pagian, re kapila man mo istoryahan nga di na ni pagian ning dana, di na ni pagian ning yutaa. Tuyok na mo dito. Grabe. Tagaan na gani mo daan dito. Kanang Layo right aw of way dito. Oh, problema na ninyo. Kuralo ni nako gani dire karon wa pa lang gyud naka lugar. Kay ako aning tamnan rig saging. Atom rig tagaan mo right of way dito tuyok sa inyong balay oh, magsupak-supak jud mo. Unya na sir ba, perti bugata ni akong dala sir. Oh, Di sa na ka nako. magpaagi diha. Oh, sa ba din na nako. Kanang nagdadasan mo Dili na. man to ikaw tag-iya dire. Oh, ako na may tag-iya karon. Am tani. Nahali na din. Oh, hali na kayo. Nay katungod ang tag-iya, mo ka mo ay magsupak-supak. Dito Wala mo pa man agi. may natarong og kural sir. Oh, Kinagunitan nganom day, guni. Di na lagi pwede kapila mo gipanganak, ha. Giing na mo nga di pwede. Og di gani, di jud kana katungod na mo mga tag-iya, yuta nya kamo musupak magyud mo. Unsa man mo? Sama Namatay naman yung tag-iya ani no. oh, namatay na. Namatay kay tungod sa ka-stricto. Mao namatay sa to. Wa ta kay boss sa sunod tag iya mamatay pud. Mao gani. Ingon aron sa manggitugod, ingon aron sa gitong namatay ang tag-iya. Oh, ni aron sa init niya. Ingon aron man to sir, namatay sa ng tag-iya sir. Oh, salabot ako. Atake mo Kayo kay bawom ka. Pataka di ang tubag-tubag kay dili na maoy ka sa iyo. Sakto na na pang matuganan sa manok ba? Iyo. Ang palit. Yes. Wala, din ko din nakagawas ang mga manok ko. Alihan tong daan dito. Koralon magyapon to, nganong alihan man to. Di ba? Wala pa man tay kural, alihi lang sa. Ayun na to pag-ii dito kay atuan mo tong ipakural. Mga mga tao dito sige gagaagi. Maulangan, maumti karaan nga gianan mo na mga gidyo to sila dito. Mao gani kay napalit naman to nato alihi to dito bisag unsa iali nimo nga di ang maagian. Hey, nganong may stricto may dana ay gianan nya. Kay bawa ka ng mga tao diri nga pati pagkakig mo agi jud bisag alihan na nato, pwede mahangyo karon lang. Ayo pagpadal. Madaguro ka labi nagbubay ang hangyo nimo. Sad. Mao gani alihi to daghang kahoy to pinutol na katong mga biyabas. Lakaw na kaya hapit na mo landong. Abas dito. Hapit na mo landong. Sus kada ba kay mangagi di ni hapon na. Di ay madto na ko ay. Ali to dito kay atong ipakural pagtag cyclone. Atong babuhay pero mga tono. Ay. Lari ko buka to yung. Wala. Wala man to na record oy. Sure, dakes ni sa oy. Wag yung play. Oh, tuwag i-flip oy. Please, ato mo yung. Karon dai. Rolling Action. Okay. Ano na? Sa mo Ano na. man ta? Imo ko na lang. Yari na lang koy. Ari ka payag. Okay, dili lasaba mo ka ngadto. Saba gani kayo dili na lang. Gero ge kamera